guys, another cooking vlog. So tara guys, samahan nyo ako magluto ng adobong atay na manok. Yung isa na naman dito, panay tawa na naman, oh. Nasa painitin na natin yung kalderin. Tapos mga after 1 minute, so lagyan na natin yung ahos, bombay, sili at syan. Basta mauna na guys, uy, kakapoy ba yung Tagalog, uy. So, mix lang guys. Mix lang talihang dapita. Dayon, after ana, ari na nato nga part, ilunod ang liver, dayon, okay. Mix lang. Dayon, ato ni siya i-leave into 1 to 3 minutes. Ato siya pagwaso ng juice or 1 to 5 minutes. So, as you can see, gared pa na siya. Butangan nato og dahong laurel kay para humot, mas lami siya. Para mas og nigawa si Inday Ching. Dayon, ari na ta magtimpla, patis, atong butangan og oyster sauce para mas malami pagid siya, masarsa. Dayon, tangan na to og water. So, while waiting, nisulod si Inday Dets, nagsigig ngese. Mo ni ang part nga ganahan kanang magsigir siya ngese. See? So, okay, timpla, dahil natong tilawan. Diyan ang part, lami. Mas lami pa na ko. Chiring! So, muna ni siya guys. Gidave na to kuan 5 minutes sa. Dahil muna ni siya ang result. So, as you can see, galasa-lasa na siya guys. Murag tinuwang isda, galasa-lasa. Joke! Charis lang. So, ato ang tilawan ng balik guys. Kalami din akong muluto. Mo di akong bana. Charis lang. Bye! So, this is for today's video. Hope you like this video. Babush!